Cuci friend video foto nang lah. Andi deh colo. Berada media ramu loh. Batin-batin itu orang. Nang nama mana? Ada kalau kamu sih. Pakai hidung. Laning hidung ke? Smoke pork dia lagi.
Không. I don't like that. Itu udah lagi. Mana ya tak? Kan kami jalan ni. Mana kasih panggung tenang ko. Tolong baru. Wani wani lah nak. Jadi kan. Dapat kang sarang ko na. Dapat idusok ba na dapat kang sarang. Lapunta. Wala sa dito na. Ang sa dito na. Wala. Ani ko na lumat ko sa time. Dito ba ya ba he. Ni ang sisi nang na nga kwa. No me te te daban din. Pero no, hindi ka bang na.
sama aja. Yang berapa? Tuh, berapa? Berapa?